The atoning sacrifice of Jesus Christ has been called the most Ang maulaong sakripisyo ni Hesukristo gitawag nga ang labing talagsaon sa tanang panghitabo sukad sa paglalang hangtod sa kahangturan. Kana nga sakripisyo ang sentrong mensahe sa tanang propeta. Gipakita kini pinaagi sa pagsakripisyo og hayop diha sa balaod ni Moises. Usa ka propeta na mahayag nagtudlo ni ana nga nang mahinungdanon og katapusan nga sakripisyo sa anak sa Dios. Oo, walay kinutuban og walay katapusan. Nagantos og si Hesukristo aron isakripisyo ang iyang kaugalingon alang sa tanan. Kana nga sakripisyo nagtanyag og kaayo ang putli nga kordero alang sa hilabihang kadautan ang sala sa tibuok kalibutan. Sa mga pulong ni Eliza R. Snow, iyang bililhong dugo gipaagas, iyang kinabuhi gihalad. Ang sakripisyo alang sa sala, aron ang kalibutan maluwas. Kanang sakripisyo, ang pag-ula ni Hesukristo anaa sa sentro sa plano sa kaluwasan. Ang grabe nga pag-antos ni Hesukristo mitapos sa sakripisyo sa pagpaaga sa dugo. Apan ang kaimportante niini dili natapos diha sa plano sa ebanghelyo. Ang manluluwas buot nga kita magpadayon og halad og mga sakripisyo. Apan siya mimando nga kita muhalad og sakripisyo ngadto kaniya usa ka masulubon nga kasing-kasing ug usa ka mahinulsulon nga espiritu ug sa paghigugma ug sa pagserbisyo sa usag-usa nga mao ang pagsunod kaniya sa pagsakripisyo sa atong panahon ug mga prioridad. Sa dinasig nga himno kita nagkanta, sakripisyo nagdala og panalangin sa langit. Maghisgot ko niining mga sakripisyo nga gusto sa manluluwas nga atong buhaton. Wala kini maglakip sa mga sakripisyo nga kita napugos sa paghimo o mga buhat sa pamintaha imbes serbisyo o sakripisyo. Ang tinuhoang Kristiyano dunay kaagi sa pagsasakripisyo, lakip na sa katapusang sakripisyo. Sa unang katuigan sa Kristyanismo, libuan ang gipatay sa Roma kay mituo kang Hesukristo. Sa misunod nga mga siglo, mga kontrobersiya sa doktrina mibahin sa mga Kristiyano. Ang uban migukod ug gani mipatay sa laing grupo. Ang pag-unay sa mga Kristiyano ang grabing trahedya sa tinuhoang Kristiyano. Daghang Kristiyano ang voluntaryong misakripisyo tungod sa pagtuo kang Kristo o gustong moserbisyo kaniya. Migahin ang uban sa ilang kinabuhi sa pagserbisyo sa manluluwas. Kining buotang grupo naglakip sa relihiyosong mga pundok sa simbahang Katoliko ug niadtong miserbisyo sa tibuok kinabuhi isip Kristohanong mga misyonaryo sa tinuhoang Protestante. Ang ilang ehemplo mahagiton ug makadasig. Apan kasagaran sa tumutuo ni Kristo, wala laumi nga mugahin sa ilang tibuok kinabuhi sa relihiyosong pagserbisyo. Sagad sa mga sumusunod ni Kristo, ang atong sakripisyo naglakip sa unsay atong mahimo matag adlaw sa atong kinabuhi. Nianang dapita, wala ko'y nahibaluan nga pundok nga nagsakripisyo labaw pa kaysa mga santo sa ulahing mga adlaw. Ang ila ug inyong sakripisyo, mga kaigsuunan, lahi sa kalibutanong paningkamot alang sa personal nga katumanan. Pananglitan ang atong mga Mormon pioneer. Ang ilang sakripisyo sa kinabuhi, relasyon sa pamilya, panimalay o kaharuhay, ang pundasyon sa gipahiuli nga ebanghelyo. Si Sarah Rich, naghisgot unsay nakapadasig niining mga pioneer, dihang gihulagway niya ang iyang bana si Charles nga gitawag aron magmission. Lisod gyud kining panahona alang namo, apan kinahanglan kaming maglagyo ug kadali
ug nasayod nga nagtuman kami sa kabubuton sa Ginoo. Misakripisyo kami aron makatabang nga maestablisar ang buhat sa pagtabang ug pagtukod sa gingharian sa Dios dinhi sa yuta. Ang kalig-on sa mga simbahan ni Jesucristo sa mga santos sa ulahing mga adlaw mao ang dili hinakog nga serbisyo sa sakripisyo sa mga miyembro. Sa wala pa ipahinungod ang usa sa atong templo, ang Kristohanong ministro nangutana ni Presidente Gordon B. Hinckley nganong wala kini cross, ang common kaayo nga simbolo sa tinuoang Kristiyano. Si Presidente Hinckley mitubag nga ang atong simbolo mao ang kinabuhi sa atong katawhan. Ang atong serbisyo ug sakripisyo ang tukmang pahayag sa atong pagsalig nga moserbisyo sa manluluwas ug sa atong isigkatawo. Wala kitay professional o clergy nga sweldado sa ang simbahan ni Jesucristo sa mga santos sa laing mga adlaw, mao nga ang gitawag nga mangulo og moserbisyo sa atong kongregasyon magdala sa tanang trabahoon sa daghan natong mga meeting, programa o kalihukan sa simbahan. Ila kining gibuhat sa sobra sa 14,000 ka kongregasyon sa Estados Unidos ug Canada pa lamang. Siyempre, dili kita ra nga ang nangulo sa atong kongregasyon nga moserbisyo isip magtutudlo og leader. Apan ang oras nga gihatag sa atong mga miyembro sa pagbansay o pagpangalagad sa usag-usa talagsaon gayod. Ang atong paningkamot nga ang matag pamilya duawon sa mga home teacher kada bulan ug ang mga babaye maduaw sa mga visiting teacher sa Relief Society matag bulan ang ehemplo niini. Wala kitay ikatandi pa nga serbisyo sa bisan unsang organisasyon sa tibuok kalibutan. Labing maayong ehemplo sa talagsaong serbisyo ug sakripisyo sa LDS mao ang buhat sa atong mga misyonaryo. Baguhay lang sobra sila sa 50,000 ka batan-ong mga lalaki ug mga babaye ug sobra sa 5,000 ka mga hamtong. Mugahin sila og 6 ka bulan hangtod 2 ka tuig sa ilang kinabuhi og pagtudlo sa ebanghelyo ni Jesucristo ug pagserbisyo sa labaw sa sobra sa 160 ka nasod sa kalibutan. Ang ilang buhat naglakip og sakripisyo. Apil ang katuigan nga ilang gihatag sa buhat sa Ginoo ug sa sakripisyong gihimo sa paggasto aron pagsuporta nila. Kadtong anaa sa balay, ginikanan og ubang sakop sa pamilya, nagsakripisyo usab nga dili ikauban og maserbisyuhan sa mga misyonaryo nga ilang gipadala. Pananglitan ang batan-ong Brazilian, nakadawat og misyonaryo nga tawag samtang nagsuporta sa iyang mga igsuon, human namatay ang iyang amahan ug inahan. Usa ka general authority mihulagway niining meeting sa mga bata o sa paghinumdom nga ang ilang nangamatay ginikanan mitudlo nila sa pag-andam kanunay sa pagserbisyo sa Ginoo. Gidawat sa batan-ong lalaki ang iyang tawag ug ang manghod nga 16 anyos mipuli sa pagtrabaho aron suportahan ang pamilya. Daghan nato nahibalo og laing ehemplo sa sakripisyo sa pagserbisyo og misyon o pagsuporta og misyonaryo. Wala kitay nahibaluan nga voluntaryong serbisyo og sakripisyo nga sama niini sa laing organisasyon sa kalibutan. Kanunay kitang gipangutana, giunsa ninyo pagdani ang mga batan-on ug mga tigula nga mga miyembro sa pagbiya sa ilang pag-eskwela o retirement aron mo sakripisyo? Daghan kog nadunggan nga mipasabot. Nasayod sa gihimo sa manluluwas kanako, iyang grasya sa pag-antos alang sa akong mga sala ug pagbuntog sa kamatayon aron mabuhi ko pag-usab. Bulahan ko nga mahimong gamayng sakripisyo sa pagserbisyo kaniya. Akong ipakigbahin ang akong panabot nga iyang gihatag kanako.
Giunsa nato pagdani kana nga mga sumusunod ni Kristo aron mo serbisyo sama sa gipasabot sa usa ka propeta, gihangyo lang nato sila. Apan sakripisyo, ubang sakripisyo nga resulta sa misyonaryo nga serbisyo mao ang sakripisyo ni adtong misunod sa gitudlo sa mga misyonaryo ug na miyembro sa simbahan. Sa daghang kinabig niining sakripisyo mahinungdanon kaayo. Lakip ang pagkawala sa mga higala ug kasuod sa pamilya. Kaniadto nadunggan dinhi ang bahin sa batanong lalaki nga nakakaplag sa gipahiuling ebanghelyo samtang nag-eskwela sa Estados Unidos. Sa hapit na siya muuli sa iyang nasod, si Presidente Gordon B. Hinckley nangutanan niya unsay mahitabo niya kung mapauli na siya isip Kristiyano. Masagmuyo ang akong pamilya, mitubag ang batanong lalaki. Mahimong palayason ko nila og isipon nga patay na. Sa akong kaugmaon og panginabuhi, tanang oportunidad mahimong mawala. Andam ka ba nga mobayad og dakong bili alang sa ebanghelyo? Nangutana si Presidente Hinckley. Nagluha-luha ang batanong lalaki nga mitubag. Tinuod kini, dili ba? Sa dihang namatud-an, mitubag siya, busa, unsa pay angay nga kabalakan. Kana ang diwa sa sakripisyo sa atong bag-ong mga miyembro. Laing ehemplo sa serbisyo o sakripisyo makita sa kinabuhi sa matinud-anong mga miyembro nga nagserbisyo sa atong mga templo. Ang serbisyo sa templo talagsaon sa mga santos sa ulahing mga adlaw. Apan ang kaimportante niya na nga sakripisyo masabtan sa tanang Kristiyano. Ang mga santos sa ulahing mga adlaw walay tradisyon nga moserbisyo sa monasteryo. Apan nakasabot og mitahod kita ni adtong kansang tinuhuang Kristiyano, nag-awhag kanila ni anang relihiyosong kalihukan. Sa miaging tuig, si Presidente Thomas S. Monson may pakigbahin og ehemplo sa sakripisyo, kalabot sa serbisyo sa templo. Usa ka matinud-anong amahan nga santo sa ulahing mga adlaw sa hilit nga isla sa Pasipiko, mitrabaho sa layong dapit og 6 ka tuig para makakwarta aron madala niya ang iyang asawa og napulo ka anak aron makasal og mabugkos didto sa templo sa New Zealand. Si Presidente Monson mipasabot, kadtong nakasabot sa mahangturong mga panalangin nga magagikan sa templo, nasayod nga walay sakripisyo nga dako kaayo. Walay kantidad nga bugat kaayo, walay paningkamot nga lisod kaayo, aron makadawat ni ana nga mga panalangin. Mapasalamaton ko sa nindot nga ehemplo sa Kristohanong gugma, serbisyo ug sakripisyo nga akong nakita sa mga santos sa ulahing mga adlaw. Nakita ako kamo nga naghimo sa inyong calling sa simbahan, kasagaran sa dagkong sakripisyo sa panahon og salapi. Nakita ako kamo nga nagmisyon nga inyong kaugalingong gasto. Nakita ako kamo nga malipayong mipakigbahin sa inyong kahanas aron sa pagserbisyo sa inyong isig katao. Nakita ako kamo nga miatiman sa mga kabus sa kaugalingong paningkamot ug misuporta sa welfare sa simbahan. Kining tanan gipamatud-an sa pagtuon nga ang aktibong mga miyembro sa ang simbahan ni Hesukristo sa ulahing mga santos, sa ulahing mga adlaw, moboluntaryo og modonar og sobra kaysa kasagaran sa mga Amerikano ug mas muhatag og panahon og salapi kaysa 20% sa relihiyosong mga tao sa Amerika. Kanang ehemplo nakapalig-o natong tanan. Nakapahinumdom kini sa pagtulunan sa manluluwas. Kung adunay buot musunod kanako, kinahanglan magdumili siya sa iyang kaugalingon. Kay bisan kinsa nga buot magpatunhay sa iyang kinabuhi, mawagtangan hinuon siya niini. Ug bisan kinsa nga mawagtangan sa iyang kinabuhi tungod kanako, makakaplag siya niini. Tingali ang labing pamilyar ug importanteng ehemplo sa dili hinakog nga serbisyo ug sakripisyo gihimo diha sa atong pamilya. Ang mga inahan migahin sa pagmatuto ug pag-atiman sa ilang mga anak. Ang mga bana misuporta sa ilang mga asawa ug mga anak. Ang mga sakripisyo nga naapil sa importante nga pagserbisyo sa atong pamilya, daghan og pamilya ra kaayo para hisgutan. Nakakita usab ako og dili hakog nga mga santo sa ulahing mga adlaw nga nanagop, lakip ni adtong may espesyal nga panginahanglan ug nagtinguha sa paghatag og paglaom og oportunidad nga wala nila matagamtaman. Nagatiman sa mga sakop sa pamilya og mga silingan nga may kakulangan, mental og pisikal nga sakit ug epekto sa katigulangon.
o gisugo niya ang mga propeta sa pagpahayag sa inyong pagsakripisyo sa usag-usa o sa inyong mga anak, ang Ginoo mo panalangin ninyo. Ako nagtuo nga ang mga santo sa lahing mga adlaw nga naghatag og dili hinakog nga serbisyo og sakripisyo sa pagsunod sa atong manluluwas, mas mihatag og bili sa hiyas kaysa uban. Ang mga santo sa lahing mga adlaw nagsakripisyo isip bahin sa ilang pagkat-on o pagpangandam sa kahangturan. Gipadayag kini sa Lectures on Faith nga nagtudlo nga ang relihiyon nga wala magkinahanglan og sakripisyo sa tanang butang, wala gayoy igong gahom sa pag-ugmad og pagtuo nga kinahanglan sa kinabuhi og kaluwasan. Pinaagi niining sakripisyo nga gitakda sa Dios nga ang tao makaangkon og kinabuhing dayon. Ingon nga ang maulaong sakripisyo ni Hesukristo anaa sa sentro sa plano sa kaluwasan, kitang sumusunod ni Kristo mo sakripisyo gayod aron makaandam sa padulnganan ni ana nga plano. Nasayod ko nga si Hesukristo mao ang bugtong anak sa Dios Amahan. Nasayod ko nga tungod sa iyang maulaong sakripisyo, makaangkon kita og immortalidad og oportunidad sa kinabuhing dayon. Siya ang atong Ginoo, manluluwas ug manunubos, ug ako mo nagpamatuod kaniya sa pangalan ni Hesukristo. Amen.